Naidaghang mo reklamo nako nga padre, nagbinuutan man unta ko, nagtinarong man unta ko, pero nga nung ilang mangyog kong dauton nga magsikog himog maayo nila, di man gid sila kakita sa maayo nga naa nako. Ang dautan man noon, ang mga sayop man nako mo'y makitaan. Kabantay mo ng istoryahan, wa pa mo mabiktima na. Nako ragyong itambag, maingon radyo ko, nagtinarong maka ka, tinuod maka ka nagtinarong. Siya, tinuod pa rin ako, ayaw, kabalaka. Padayon sa imong pagtinarong, bahala ang nagpalibot nimo mga buangon. Mo na nahitabo ni Jesus, nagtinarong siya, gipatay, hangtod ang iyang mga pulong, wa pagyud masabti sa mga iyang mga disipulo. Kaning duha din hinggalakaw, ginganlan ni Jesus pagkabuang ninyo, pagkagahi ninyong patuuhon. Doon ay panahon nga lisod na to patuuhon ba, kamo mga ginikanan, inyo gining experience. Ang inyong mga anak, sigihan nyo tudlo og tinarong, masuko na noon, mangluod na noon, kana bang dili ka kita sa atong gibuhat. Kamo mga asawa, usahay magyaw-yaw na lang mo sa inyong bana, kay siging inom nya imong pasabton, masuko noon. Kabantay mo anak. Ang mga bana sad mo yaw-yaw hangtod masuko na las asawa, kay sige ingos bana nga ayaw lagi anang sige yaw-yaw lagi kay di na maayo. Musamot man hinon, mamalikas pa hinoon. Niya sa buhaton kung di na ta masabtan, padayon sa pagbuhat. Kay mao gina dinhis kalibutan, ang tinarong dili dawaton, ang binuang maoy sundon. Unya napagikabuang ani mga buangon ay ikaw nga nagtinarong, ikaw pagipasanginlan. Di ba? Kadaghan ako ana dito sa prisuhan, naidaghan tong mga adik sa una akong maistorya, labi na mga batanon mo ingon dayon, tungod manggunis akong ginikanan pader. Naingon ani ko tungod sa akong ginikanan. Ang mga banasan nga nabisyoso, nakapangabit tungod manggunis akong asawa. At to pa ipasangil sa asawa. Ang asawa sad, bisan nga ni inig kumpisal, pasangil yapon tungod ni sikog yaw-yaw pa dir, tungod ani sa akong bana siging bisyos. Gahi kay sultihan niya pa yung mga anak nako, muning makapangasaba gyud ko pa dir, di jud ko kapugong purtigyong mga buanguna ni akong mga anak. At to ipasangil ba? Namang iko'y nailhan gani nga naghilak in taon nga asawa, sige siyag hangyo siyang bana nga mauni buhaton, kay tinarong lagi in taon, ingon iyang bana, sige kagyaw-yaw diha, wa gyud ka kakita sa akong gibuhat nga maayo. Pero gamay ra sagud kay siya gibuhat nga maayo. Mobalik us bisyo, ana pa kuno, pakita na ko di mo, mao maka ang ako mo jud kang apan mo imo makita, no? Sige pakita na ko nimo. Ingon ana gid na ang mga yawanon, ngilingay mo tupad. Inadi ka mamasangil, inadi ka kusog mamasangil. Kadalang ini kumpisal din ako intaong hangyoon ayaw lang sigig hisgot anang sala sa imong anak. Ikaw may nangumpisal ang imo lang sa mo hisguti, kay puting daghana niya hisgutan nga sa iyang anak, sa iyang bana, sa iyang ugangan, sa iyang mga office mates, mo hisgutan. Unya ang iya usar ka buok, ang hisgutan niya dito speakers tagutlo na kabuok. Mamasangil ba? Mo justify nga naingon ani ko tungod ni sa akong isig katao. Si Jesus ni padayon o gitudloan niya ang iyang mga disipulo sa pagpadayon. O unsa man gyud trademark ni Jesus, kana gyung pagpikas sa paan. Pagpikas. Unsa man ang pagpikas sa paan nga moy atong gihimo din his misa. Sa pasabutana, hangtod na lang hapit na siya namatay, pikas lang yapos paan sa katapusang panihapon.
na ay mga taong gigutom, 5 ra kapan, gipikas gyapon niya, nya gipanghatag. Sa sabotana, ang gahom sa pagkamanggihatagon. Kung naas atong kasing-kasing ang pagkamanggihatagon, gamhanan ta. Hige. Lingi ay mong tupad usab. Ing na gusto ka mahimong gamhanan. Ing napalit og slat. Pikasa ng imong gitigom. Pikasa ba? Nya ang bahin ana, ipalit og slat. Mobita na ka ng word nga slat is small part. Small part ba? One piece of a very big whole na composed of many pieces. Nya, one piece. Ana, no? Arang, manghatag, gamhanan ginang manggihatagon. At anawa, daghan kayong nipalit na tog slots din lingi lang, hindi lang suot sa simbahan. Unsa man ning nahitabo, nindot o bati? Tungod di sa mga manggihatagon, ginagmayng pikas-pikas, slat-slat. Atong kumbinto karon, blisingan na siya karon pizza 12. Inyong tanaw, nindot dias gawas o bati? Tungod niya po nas pagpikas-pikas. Niya, sa ato sa dihang baryo Fiesta, amo manggibana-bana, 11 minos, mga 12 kalitson ang gikinahanglan. Itampo nato. Niya ang tanang barangay chapels, magtigom na sila, magdasa na sila mga pagkaon. Ang among sabot, bahala kung sa inyong dadon, buwan, ginamos, kinilawng kapayas, kinilawng puso sa saging, kinilaw nga buli. Ano ba kinilawng buli? Dagham kitag buli din Nay kinilaw. Aw salad nga buli. Na may salad nga buli kana ding landang no. Anaon sa laron niya napanay bungas buli kanang butong pa, kanang bag-o pang bunga. Imo nang pambukon niya panglugit-lugiton. Oy, lami na himong salad. Dado na niyo diri kay daghang kay mga buli. Ana. Dado na to tanan diri pagkaon. Niya atong tampuhan og litson. Arog wa sila gidang pagkaon, at least na ay litson. Kada barangay tagduha ka litson, di 5 ka barangay, di na po. Nya na may barangay diring dako kayo kaning San Vicente, ato ni siyang tuluhon ka litson or 4. Mo na mo 12 siya. Di ba? Ug mao ni ang tuburan sa gahom. Si San Pedro ug si San Juan way kwarta matud pas atong unang pagbasa. Wa sila'y kwarta. Ang naa nila mao si Jesus. Ingon dayon si Pedro, nagpakilimos ka namo og kwarta, wa mi kwarta. Pero ni ako'y di anako nga ako ning ibahin nimo, ako ning pikason ang Ginoo nga naa nako. Ug sa ngalan niining maong Ginoo, tindog. Ug nitindog ang bakol, sud sa dugayng panahon wa katindog, naglukso-lukso na. Mabayran ba to kwarta? Dili. Pero diin manigawas ang gahom sa pagkamanggihatagon. Mauna ka ng mga manggihatagon, makapalambo nagkatilingban, makapalambo nag usa ka nasod. Ang pagkamanggihatagon, ang pagkadaw, maunay atong kapildihan, makaguba na og katilingban, makaguba na og kalibutan. Og tungod sa kadaw, naguba na ang kalibutan karon. Tungod sa kadaw, gubot na kayo ang kalibutan karon. Tungod sa kadaw, daghang mga simbahan na nga sira na karon. Mga simbahang Katoliko, hasta dili simbahang Katoliko na nga sira na. Tungod sa kadaw, dili kahatag og oras, panahon, di kahatag sa ilang talento, dili kahatag sa ilang mga bahandi. Time, talent, and treasures. So salamat aning namalit og slots. Salamat ninyo nga mahigugmaon pag yung mopalit og slots. Congratulations kay gamhanan kaayo mo. Sige, katapusang lingi. Ing na sugod karon. Ing na sabat nako. Sugod karon. Sugot na kog imo kong pikason.
Sugot na ko imo kong pikason. Katong mo sugot og pikason, la manindog na ta.